Okay, so um, itong isgutan karon ngano mo eskwela ka. Okay, so what's up mga higala ko. Okay, so ayaw mo ka ayaw mo kaikog og comment or suggest sa ato ang comment section sa mga topics nga gusto ninyong ipadangat dinhi sa to ang vlog. Okay, so ayaw mo kalimot sa pag follow sa to ang Facebook page Bisayang Vlogger Edward Opena or sa to ang YouTube channel Bisayang Vlogger Edward Opena. Okay, so mao na nga to ang mga social media nga mga accounts. Ang ato ang pag-eskwela is natay tulo ka levels, di ba? Na primary. Okay, so karon kay 12 man ta kinder hangtod sa grade 6, and then secondary. Okay, so mga junior high and senior high, so another pila na ka years, 6 years. So na ang junior high is 4 years, and then 2 years ang senior high, and then 4 years na pod sa at least 4 years sa college. Uban is nag 5 years. For example, ang engineering is beyond sila is 5 years. Okay, so ang ato ang pag-eskwela is because we want nga kanabitaw mawala nga to ang ignorance sa kalibutan. We gusto ta nga natay ma-master nga kanabitang specific field. So naay gusto nga mga eskwela og mga pagka-engineer, so mao na nga naay different nga mga discipline sa engineering, naay civil engineer, naay mechanical engineer, naay industrial engineer, naay chemical engineer. Okay, so naay gustong mag-doctor, okay, and then naay gustong mag-nurse. Okay, so kana sila. And then ang kita sa Pilipinas is common kay na moingon nga kanabitang pag-eskwela kay aron makatrabaho ka. Okay, so actually ha, wala sayop ana, wala gyud sayop ana. Okay, ang ako lang is wala nato ma-emphasize nga kanabitang nganong dili ta mo eskwela aron magnegosyo ta kana siya. Okay, so ako ang maguding nadunggan siguro mga elementary, mga grade 6 or high school ako atong nga time nga mao daw ni ang nakakuan sa Pilipinas kay ganahan ta nga kanabitawng sweldohan ta. Mao na ato ang gusto nga kanabitawng nga mahitabo sa ato ang mga kabataan, mga eskwela mo aron makatrabaho mo. Okay, so again ha, walay sayop ana. Okay, ang mga incheck daw, mga Chinese is that mayon sila nga eskwela mo aron magnegosyo mo. Okay, dili sila gusto nga kanabitawng mas mo aim sila, mas mo aim sila nga sila ang amo. Garan sa ato ang makita nga mga establishments din is mga Chinese, because even before sa mga Kastila na namang yun ang mga incheck nagsige na sila trade. Akong gi-emphasize sa akong kabataan, akong i-emphasize akong istoryahan akong asawa nga muskwela sila not necessarily aron makatrabaho sila, pero aron makahimo sila og negosyo, mag-business sila. Okay, kay daw na ay pros and cons. Okay, na ay pros and cons sa either mag-empleyado ka or kanabitang magnegosyo ka. So ako lang emphasize ang kaning nganong i-consider nato ang kanibitang gitawag natong pag-business. Kay isa sa mga positive nga mga side sa business is that makatabang ka og lain nga mga tao. So if naa kay business, bisan nga nakay small nga business, siguro na kay isa or duha ka tawo nga imuhang sweldohan. Okay, so by that ang kanang imuhang gitabangan nga tao, gipatrabaho nga tao sa imuhang negosyo is makatabang po na silahang panimalay. Okay, so hinana ba, so ang kuan sa negosyo is tag-as kay og risk. Okay, tag-as og risk pero tag-as po siya return. Okay, I mean hinana bawi lang siya ba. Okay, so ang sa sweldo lang is kanunay na siya. Okay, pero flat rate, I mean maora gyud imong paboton. Okay, I mean the same similar gyud imong sweldo ba for 15, 30. Okay, so na mga bonus hinana lang makasaka siya, and then 2 or 3 or 5 years after na mo nagyo siya mandatory nga increase. Dili ka maka-risk ba, wala bitay riesgo nga malugi kay wa man ka magnegosyo. Sa negosyo lang is taas kayo siya og risk
pero taas po siya og chance nga dako-dako ang iyang return. Okay, pero I'm not actually emphasizing on that. So mao lang na ako ang gusto nga i-share nga why not consider making some business. Okay, because personally, though I am also an employee, but deep in my mind is naagyo na siya na siya mura bag nagyo ko'y intention nga mohimo og business, though nag kanang na ako'y mga business venture sa una, pero kana nga palpak, past is past, and then learn from your mistakes kana siya. So karon na ako'y nagsugod ko og ice candy, no, pagkikon ka na. Tereng, tara akong ice candy. Okay, ako nang gihimong ice candy. This is avocado flavor. Okay, avocado. Kini is Rocky Road. Okay, so muna akong gipili nga negosyo kay lami mo hinganahan ko mukaon og ice candy. Avocado o Rocky Road. So I am promoting my ice candy business. Okay, so kini siya is 10 pesos. Okay, 10 pesos kandi sila ng mga flavors. Daghan pag flavors wala pa nako nahimo, pero di pod kaya nga ako ang refrigerator. Okay, so ako nang i-emphasize ang akong ice candy because mo to nga, di ba ningon ko nga eskwela mo, sa akong mga eskwela mo kay aron mang negosyo mo. Okay, nganong ako aning gi-appeal lang akong ice candy business kay of course naman ko sa sciences kan bitang mga measurements nga maghimo ka og maghimo kag agar or maghimo kag mga solution, di ba, imuhang nang i-monitor. So ako ang gigamit dinhi sa ko ang kaning gitawag na ko nga business. Okay, so kana, so kung ganahan mo mag-reseller 8 pesos. Okay, so at least 30 pieces is 8 pesos, pero kung dili gani less than tag 10 pesos na siya. 100, more than 100 ang inyohang kwaon, kung more than 100 pieces, 7 pesos na lang siya. Lami yung kayo, digin mo magmahay. Okay, so kung gitawag na to Island Sweets Super Ice Candy. Ako gitawagan og Super Ice Candy tungod sa kalami sa ice candy in every bite, yumminess in every bite. Okay, so kadto siya. So mao to nga pwede nimo magamit kung unsa man imong eskwelahan sa pagtukod sa imong negosyo. Okay, so kana siya. So for instance kanang mga nag-graduate og engineer, di ba, especially civil engineer, construction business, kanang mga teachers, so unsa man mga business sa pwede mo sa teachers, tutorial centers, kana siya. At least man good kay sa karon nga panahon, gina-advise gyud na nga dili lang kanang kita nga mga empleyado, dili gina-advise ta nga dili lang ta magsalig sa atong sweldo. Dapat nagyutay laing source of income. That mauna nga bisan ginagmay kay ng mga negosyo, okay gyud kay na siya. Even gani ang ganang mga business na kanang mga established nga mga business, dili ba na sila kung tan-aw ninyo nag-venture na sila lain-lain nga mga business mo nang gikanabitang gi-diversify nila ang kanang gitawag nila nga mga negosyo. Okay, para gyud nga kanabitaw na kay steady stream of income. Okay, nakay pangita. So di lang gyud ta mo kuan, di lang gyud ta mo focus sa isa ka source of income. Do ihatag nato ang ato ang talent gyud sa kanang mga butang nga gimaster nato, pero lang tay mga side trip nga mga nabitang gitawag nato mga sideline, not side trip pero mga sideline nga magikinagmay. Okay, because that can help us financially. Okay, so moeskwela ta, pwede nga moeskwela ta aron mag-empleyado ta, and kung empleyado ta magnegosyo ta ginagmay. Okay, and then at the same time pwede nga moeskwela gyud ta kay aron mohimo gyud ang ato ang main source of income is pagnegosyo. Okay, based po sa ato ang natunan sa eskwelahan. Dinhi lang tataman mga kahigalaan. Okay, so ayaw kalimot sa pag-subscribe ug sa pag-follow sa ato ang Facebook page Bisayang Vlogger Eduardo Pena. Okay, so sunod na po mahigala kung na kay gustong sunyahan.